for those who are lost. Sometimes it's not always easy bearing Calvary's cross. We've been ridiculed by those who don't know Him, and mocked by those who don't believe. Still I love standing up for my Jesus, 'cause of all that He's done for me. That's why I am not ashamed of the gospel of Jesus Christ. No, I am not afraid to be counted, and I'm willing to give my life. See, I'm ready to be all He wants me to be. Give up the wrong for the right. No, I am not ashamed of the gospel. Oh, I am not ashamed of the gospel of Jesus Christ. For every moment He sent has had mercy, for all the love He's shown on high. A simple thanks don't say how I'm feeling. I get tears in my eyes. So as for now, I'm gonna keep on believing to the one who's been so faithful to me. I'm not out to please this whole world around me. I've got my mind on eternity. That's why I am not ashamed of the gospel of Jesus Christ. No, I am not afraid to be counted, and I'm willing to give my life. See, I'm ready to be all He wants me to be. Give up the wrong for the right. No, I am not ashamed of the gospel. Oh, I am not ashamed of the gospel of Jesus Christ. I am not ashamed of the gospel. No, I am not ashamed of the gospel. I've got too much behind me to let this world life be. Too strong is a name that to me is my everything. I am not ashamed of the gospel. No, I
ashamed of the gospel. Oh, I am not ashamed of the gospel of Jesus Christ. Magampo ta, dalaygo na mga Diyos, silimbahon ikaw, niningatak na kami nagapasalamat kanimo, ning mataw kahigayunan, nga diin kami usab, makapaminaw na usab sa mga bulawanon, nga mga pulong nga among pagatunan. Ginoo, ning kagabiyon kami pangaliya kanimo, tungod og alang sa among speaker, nga din ikaw maghatag kaniyag langit nung kahibalo, kaalam, nga din siya makapasabot, makapahat sa imong mga pulong ngadto sa mga nagtanaw sa mga naminaw sa tibuok naong sayuta. Nagapangaliw po kami sa balang espiritu nga din magapuyo sa matag usa kanamo, magahikap sa mga kasing-kasing, magagiya nga din ang matag pulong nga mong madunggan, mutuhop sa among kasing-kasing gunahuna nga din kami uhawon sa pagpangita sa mga balaan nga pulong diha sa kasulatan aron kami maandam unya sa imong pagbalik. Ginoo, kami naghahangyo nga din ikaw, magabubo kanunay sa mga panalangin nga mong gikinahanglan. Ang gikan sa material, sa mong physical, sa mong mental, ug sa mong emosyon. Nga din ikaw, magapahalunan nini kanamo, harang kami magkinabuhi sa matag adlaw, nga hapsay, ug nga ikaw among madayig, o mapasalamatan, tungod nini nga mga panalangin. Panalangin ni Ginoo, ang tibuok naong sa yuta, nga din anaa ang imong mga katawhan, nga diin masingkamuton nga nagapaminaw, nagasusi sa balaang kasulatan, kauban kanamo. Daghang salamat nga din ikaw mga likay kanamo sa mga disgrasya, katalagman, nga mudagmal unya kanamo nini nga yuta. Daghang salamat sa kanunay nga ikaw magasapwang kanamo, pinaagi sa mahal nga ngalan ni Ginoong Hesukristo nga mong manluluwas. Amen. Mga pinanggana kong maigsoon, malipay yung papakiguban usab kanimo karon ning laing yugto usab ning atong tulumanong Tingog sa Paglaom Special Edition. Lain na pod nga quarter sa atuang panag-uban, sa atuang leksyon, nga atuang pagahisgutan mga pinangga kong mga kaigsunan. Primerong semana nga atuang pagatunan June 27 to July 3. Ang atong pagadugukan, suheto nga nagkanayon, the Missionary Nature of God. Ang kinaiya sa Dios sa iyahang pagmisyonaryo. Apan sa dili pa mga pinangga kong mga kaigsunan, gusto na ko tibalokan ninyo. Nga karong adlaw, kauban mi ninyo dinhi mismo sa tuang LCMBN studio sa Banson's Residence ning Dakbayan sa Digos. See you here mga kapamilya karong Sabado. So ato pag-isgutan karon mga kaigsunan is the Missionary Nature of God. Sa title pa lang daan nalipay kong nagunahuna, that God Himself is a missionary. Siya ang pinakaunang modelo nato sa missionary work. Pero unsa iyang nature, siyang pagmisyon mga kaigsunan. Ang key text nga to ang mabasa or memory text mga kaigsunan, makita nato sa Isaiah 55 verse 4. Nagkanayon, see, I have made him a witness to the peoples, a leader and commander of the peoples. Gipasabot mga kaigsunan, this is referring to Jesus Christ, who was made a witness to the people and a commander to the people. So atong masabtan mga pinangga ko mga kaigsunan, ug atong maaninaw, ug atong mapamalandong, nga we have Him as the ultimate solution of our problem. Ang kalibutan nga itong gipuy-an mga kaigsunan, usa ka dimalas nga kalibutan. Og ang nakadimalas niini ang tao mga kaigsunan. Awan mingon nganong ang tao man pastor di man si Satanas. Ayaw mo kalimot baya nga ang nagpasulod baya ni Satanas ning kalibutana ang tao mga kaigsunan. Aron mo motuo sa Henesis kapitulo 1
versikulo 26. Imuhang atong basahon kaigsunan. Kamo na mga balaang kasulatan din NIV, New International Version. Nagkanayon mga pinangga ko mga kaigsunan, atong basahon sa Genesis 1, versikulo 26. Verse 26, Then God said, Let us make man in our image, in our likeness, and let them rule over the fish of the sea and the birds of the air, over the livestock, over all the earth, and over all the creatures that move along the ground. So, sa diha nga ang tao gilalang sa Dios, gihatag niya ang blanket of dominion. Siya magbuot sa mga mananap, isda, tanan nga mga butang nga nas kalibutan, tibuok kalibutan, siya maoy keeper mga kaigsunan. Sa ito pa ang pagpasulod kang Lucifer ng kalibutan was depending upon the invitation or the go signal of Adam and Eve. Pero di isa naman itong punto mga kaigsunan. Nag-explain lang ko ngano nga ang tao may nahimong hinungdan nga ang kalibutan nahimong dimalas. Pero sa kadimalasan sa atong kalibutan mga kaigsunan, wala magpabaya ang Diyos. Sahi sa hunahuna sa mga atheist nga gipasagdan rata, nagkaguliyang taning kalibutanan. No! Everything is under control. God went into us. Nagpakatao mga kaigsunan para mahimong missionary, mahimong tambal mga kaigsunan sa atong kadimalasan. Kabalo ba mo mga kaigsunan that we are not abandoned by God? Ang yawa dito sa langit nagkigubat, napildi siya. Nisukol siya, napildi siya. Gilabay siya kay wa ni luna alang kaniya dito sa langit mga kaigsunan. He was cast out with his angels. Pero si Adan ug si Eva, ang tao mga kaigsunan, wala niya gisalikway. Human ang tao nakasala. Iyaha pag yun kining gisubaybayan mga kaigsunan. You know what? It is something good to know that we were created by the hand of God. Nindot paminahon mga kaigsunan, nga gilalang ta pinagi sa kamot sa atong Ginoo. Dili ta mga misteryosong mga tao o binuhat ni kalibutan nga nibuto lang nga way naglalang kanato. Ma-explain mga kaigsunan ang balang kasulatan, nagpasabot kanato niya na. Kabalo ba mo mga kaigsunan nga ang Genesis 1 and 2, chapter 1 and 2 nag-explain pag-ayo o giunsa pagbuhat ang tao. Sa Genesis 1:26 hangtod sa 28, atong makitaan mga kaigsunan sumalas atong nabasa kaganina, that we were created after the likeness of the image of our God. Kabalo ba ka mga kaigsunan nga? Dunay mga upat ka mga punto nga atong paghatagaan o pagtagad. Komentaryo mga kaigsunan sa Genesis chapter 1 verses 26 to 28. Kaya ang chapter 1 ug ang chapter 2, ang sentro niya ang Genesis 1:26. Una, number 1, man and woman were created last of all the creatures that had the whole visible creation in the front of them to study and care for. So sa may naag katapusan gilalang ang tao mga kaigsunan. Ako ba mingon nga, pati, pastor, dapat giuna ang tao ng mga kaigsunan numero 1, imong unahon pag lalang ang tao, wala pa ang tanan, maproblema ang tao kay gitngit, way tubig, wa tanan. Way makaon mga kaigsunan. Giplastar sa Ginoo ang tanang mga supplements, mga supplies, ay niya gibuhat ang tao. Tanawa na yung sa kamahigugmaon ang Diyos nga naglalang sa tao mga kaigsunan. Ikaduha, another thing good why
that man was created last. Buti pasabot, wa nagyoy kaparihan niya mga kaigsuonan. He was the final creation of God. He was the ultimate creation of God. Wa na'y kopya human kaniya mga kaigsuonan. Tanawa ragod, na'y komedya sa uban. Ambot o masabtan ko ninyo mga kaigsuonan sa kuang komedya nga akong isulti karon. Nga dili ko mopalit og branyo nga sakyanan. Unya ra ko mopalit og branyo nga sakyanan kanang katapusan na gyud nga modelo sa sakyanan nga wa nay nagsunod pa niana. Buti pasabot mao nay pinakagwapo nga sakyanan. Kay mopalit kag sakyanan karon nga gitawag og 2015 model. Di pa gani matunga-tunga ang tuig sa 2015 nanay na po'y mugawas nga 2016 model. Magmahay ka na po nga nung ipalit ka kahit maglantaw na po ka sa bagong model nga mas gwapo kaysa imuhang modelo nga sakyanang napalit. So ang pinaka-last is the best mga kaigsuonan. Ang komedya nga akong pasabot mao ni. Ang kamanghuran mao'y pinakagwapo sa tanan. Ambot o mutuo ba mo ni ana mga kaigsuonan. 5 man nagsuon ako'y kamanghuran. Mauna ang akong punto because the one who is in the last is the final one and the most beautiful, handsome, and the best. Si Adan ug si Iba mo'y katapusang linalang nga gibuhat sa Creation Week, mga kaigsuonan. Ikaduhang punto, nagkanayon. God's mode for creation, for creating man and woman, differed from that of the other creatures. Up to this point, the divine command had been, let there be light, firmament, water, fish, and birds, animals, and etc. Now the command was turned into consultation. Let us make man. The three persons of the Godhead, Father, Son, and the Holy Spirit, consulted about it. Though these 2 chapters deal with the creation of the earth and the creatures on it, there is no question the main focus is on the creation of the humanity itself. Patud pa mga kaigsuonan sa ato ang author nga ang pagbuhat sa tao lahi kaysa pagbuhat sa ubang mga butang. Dili pareha sa kahayag nga ningon lang Ginoog, let there be light, let there be firmament, let the birds, let there be etc. Pero ang tao mga kaigsuonan, naglingkod ang tulo, nag-conference ang tulo, Father, Son, and the Holy Spirit. Nagplano mga kaigsuonan. Nagkonsultahay sila gusa-gusa. Kung imong lantawon mga kaigsuonan, remember, God is a God of relationship. God is a God of love. Kanang mga tao nga di mo tuog Trinity, nga ang Dios tulo ka persona, o saan niya pagka-relationship nga pagka-Dios? Kung wa siya karelasyon mga kaigsuonan. How can be the God of love nga wala siya gi-love? So they love each other, Father, Son, and the Holy Spirit. Gaplano sila nga maghimo sila tao nga sama kanila mga kaigsuonan ang dagway. Buti pasabot og imong sabton mga kaigsuonan, nagsanghiray silang tulo. Giplano pag-ayo mga kaigsuonan. Buot ipasabot kundi malas man ang kalibutan nga atong napuy-an mga kaigsuonan, ang atong pagtungha nining kalibutana dili di malas kay giplanuhan sa tulo ka persona, Amahan, Anak ug Espiritu ang imong pagkahimugso niining kalibutana. Di ba ka malipay niya na? Igsoon? Another point. Bot pasabot nga ang tao mga kaigsuonan nahimong in relationship with the family of God. Gusto sa Dios nga ang tao ang Dios dunay strong and close relationship. Ikatulo nga punto. Man and woman were created in God's image and likeness, something not said about anything else that was created at the time. Though the text doesn't say what it meant to be made in the image of the likeness of God, it must mean that
humans in some way reflected the character of their Creator because humans have a moral capacity not seen in other creatures, like in butterfly, might be beautiful, but they don't struggle with question of right and wrong. To be made in the likeness and the image of God surely means that to some degree, humans must have reflected His moral character. Klaro kayo mga kaigsoon, no? Kanang ingon, imago di, image of God. We are created after the likeness of the image of God. Ang mga mananap, wala sila gihimo after the likeness of the image of God. Only you, ikaw lang, ako, tao lang, ang gihimong sumala sa dagway sa atong Diyos. Ang balang kasulatan, wala kayo magklaro og unsay pasabot ang image of God. Pero masabtan nato mga kaigsunan, in between the lines, that although we don't become like God in power and in authority, but we become like God in His moral character, like into His moral character. Man, in other words, man is created as a moral person. Usbon ko mga kaigsunan, man is created after the likeness of the image of God as a moral person. Dunay moral character ang tao. Ang tao, mga kaigsunan, magbalansi siya unsay maayo, unsay dili. Iyan ang gibalansig maayo. And we prefer to choose what is good and forsake what is bad. Ikaupat nga punto, mga kaigsunan. Men and women were to have dominion to represent God on earth and rule over the rest of the creation. This calling entails responsibility. So this is now where stewardship comes in. So ang tao, doon na siya responsibility siyang palibot. Dining kalibutan na ngayang gipuy-an mga kaigsunan. So ato masabtan nga tahom kayo ang plano sa Dios sa paglalang niya sa kalibutan. Ang tanan niyang mga linalang giplastar niya under the dominion of man. Now, what is after the likeness of the image of God? Atong na-mention kaganina as a moral person. Not only as a moral person, but a free moral person. Free moral. Because wala ta gilalang sa Dios mga kaigsuonan nga siya magbuot nga muubilang tatanan sa iyaha. I do not know. Do you like that? Ang light, ang wind, ang darkness, ang clouds, ang sun, ang stars, kana tanang gibuhat na sila sa Dios. Pero dili sila free moral agent persons. They have no choices but to abide in the will of God. Pag gusto sa Ginoo muulan, muulan. Pag mo gusto sa Ginoo mag-init, under the will of God, wa sila free choice, mga kaigsuonan. Ang tao lahi, gibuhat niya ang tao nga dunay thinking, dunay perception, dunay decision to commit or not to commit, to submit or not to submit. Higalag mga pinangga ko mga kaigsuonan. Sa Genesis chapter 2 verses 15 and 17, up to 17, mao niyang nakasulat. Then the Lord God took the man and put him in the Garden of Eden to tend and keep it. And the Lord God commanded the man, saying, of every tree of the garden you may freely eat, but of the tree of the knowledge of good and evil you shall not eat, for in the day that you eat it, you shall surely die. Gitagaan sila responsibility, gitagaan po sila og test of their being moral, free moral person. Okay, you have the free will. Whether you choose to obey me or you choose to disobey me. Kabalo ka mga pinangga ko mga kaigsunan. Ang pagkaon ni Adan og ni Iba sa gidili nga bunga sa kahoy is a very simple thing to think about. Gamay ra gyud to kaayo mga kaigsunan. Para kadto lang, yes.
Para nako mga kaigsunan, dili ito mao'y sala ni Adan og ni Eva. Dili ang pagkaon sa bunga sa gibawal ang iyang sala. Ang ilang sala nagsugod sa dihang wala sila nituo sa pulong sa Ginoo. Kabalo ka, the devil will have no chance to you if you 100% believe on whatever is written in the Bible. Wala chance, wala gyud lugar ang yawa nimo. Basta tumanon lang nimo tanan nakasulat sa Biblia. Pero at the moment nga magduha-duha ka na sa mga nakasulat sa Biblia, that's the time that the devil will come in. Musugod nagpasok ang yawa, mga pinangga ko, mga kaigsunan. Ang problema ni Adan ug ni Eva, dito sila kay nagduda sila sa pulong sa Dios. Tinuod ba yung dili ipakaon? Nganong dili ipakaon? At the moment of disbelief, the devil will have a great chance into your life. Take note of that. Bantayin na ninyo mga kaigsunan. Gusto sa Dios nga mualagad mo nako at your own choice. Pero galing lang kay ang tao, at their own choice, they chose to commit sin. Abi ninyo mga kaigsunan, wa gyud siya mo, wala sila punggi sa Dios. Nga gibuyag, hoy, ayaw. No. Sakit sa dughan sa Ginoo nga gipili nila ang paglapas. Pero wa gyud niya babagi nga ayaw. Kay gusto niya nga ang tao mo alagad kaniya nga iyag yung kaugalingong kinabubuton. Kabalo ka mga kaigsuonan sa iyo nga mga nagtan-aw karon ini nga programa. Alang sa inyong kasayoran. Nga ang punto dito sa paglapas ni Adan og ni Eva, gusto silang mukaon dayon sa bunga sa kahoy. Ang question din nga nganong wala badlunga si Adan og si Eva, sa diyang mukaon nato sila mga kaigsunan. As what I have told you, dili sa pagkaon ang ilang sala. Ang ilang sala sa ilahang disbelief sa pulong sa Ginoo. Ang Diyos mga kaigsunan, pwede niyang badlungon, ops, balik mo diri. Pero that was or that is against to the nature of God. Kaya ang nature sa Ginoo is free will. Moral person, free moral character ang gusto sa Ginoo. Muna ang batasan. Nga maupuig batasan unta sa tao. Kabalo ka mga kaigsunan, the principle of free will will have three important implications. In religion, it is an omnipotent God does not unilaterally direct individual will and choices. But pasabot, alang sa mga relihiyosong nga tao, mga kaigsunan, in religion, ang free will nagpasabot nga ang Diyos dili siya magkuman magdirekta sa tao ug unsa iyang kagustuhan, unsa iyang mga choices. Ang tao dunay iyang kaugalingon mga kaigsunan baruganan. Sa ethics, sa pamatasan, free will is individuals will be held morally accountable for their actions. Ang free will para sa ethics, ang kada isa manubag sa ilahang mga linihukan o desisyon. Sa siyensya, the actions of body and brain are not wholly determined by cause and effect. Physical laws are involved in our actions, but free will means that we do have a choice regarding our actions, especially moral ones. Sa siyensya, may dili makontrol ang tao, dili mo matagna ang tao asa siya padulong pinagi sa cause and effects. Siya gyud mismo ang mo decide pinaagi sa iyang aksyon mga kaigsunan. Labi na gyud kon moral nga mga tao. So what free moral choices we are enjoying now? And how do we enjoy that free moral will?
Now, wala naman mahimo ang tao, nahulog naman yun. Sa diyang nahulog ng tao, mga kaigsunan, atong reviewon gamay, ang Genesis Kapitulo 3, 6 ug 7, nagtanaw si Iba pagkanindot sa bunga, mga kaigsunan. It was good for food and pleasing to the eyes. Grabe. Kadto mga kaigsuonan, alang sa imong kasayuran, may nang may balota. Pag humanyag kaon, iya pong gipishare sa iyahang bana. Sila nang duha. Kini diyang sala mga kaigsuonan, pwede din siyang in-networking. Di ang tanang tao sa tibok kalibutan, downline, muna nahitabo. Alang sa imong kasayuran, mga kaigsuonan, ang ilahang pagkaon sa maong bunga sa gidili was due to their choice. Ilahatong pagpili, mga kaigsuonan. Although ang pagpili is a gift from God, pero gigamit ni Adan og ni Iba to disobey against God. Ang gift sa pagkanta, mga kaigsuonan, hinatag gikas Ginoo, pero ang atong mga batanon gigamit nila sa nightclub. Ang kaalam nga atong nabatnan gift gikan sa Ginoo, pero atong gamiton sa pag-mislead sa mga tao. Ingon ana lang gihapon ang punto, mga kaigsuonan, sa nahitabo karon. Ang dapat unta kay gikan man ni sa Ginoo, ihatag nato balik tanan ang pasidungog ngadto sa atong Ginoo. Ang ilang pagkaon sa bunga, mga kaigsuonan, usbon ko, kung ako'y patanawon dili isala. Pero ang atong author nagsulti, ang nakangilad sa ilahang pagkaon ni adtong panahona, mga kaigsuonan, dili tungod kay walay laing makaon. Dili tungod kay gigutom sila maayo. Kumplitong pagkaon, busog sila. Pamahaw pa dito panihapon with snacks pa. Pero ngano mangyong nikaon sila? Because they chose to disobey. They chose to disobey. Ganahan lang yun sila mulapas, mga kaigsuonan. Maupunta sa tuang sarili. You try to see what sin you are, where you are entangled now. Unsa nga sala ikaw nagapos karon? Try to ask yourself, was it because you commit that kind of sin because you really need it? No. Doon na kay alternative nga dapat nimong buhaton nga kaya nimong iwasan tong sala ato. Pero nga nung gibuhat nimo ang sala because you chose it. Gipili nimo. Unsa may rason? Pride. Unsa may rason? Pangibog. Dili gyud kayo importante as between life and death. Pero nga nung nagpakasala ka, gipili lang yun nimo makasala ka. Di ba? Pero ang sala nga imong gihimo og imong ibaluiton, dili importante unta sa imong life. Dili siya for survival. Dili siya for living. Ang sala nga imong gihimo. Pwede ra untag dito nimo buhaton, naapay daghang pamaagi aron ka mabuhi. Sa diha nga nakasala na gyud sila, mga kaigsuonan. Pwede ba ito sila nga buatos bunga mukaon, bunga sa Tree of Life ba? Pwede. Mukaon ritso. Og makakaon sila, di na sila mamatay. Ang problema kay they become immortal with the unresolved sinfulness in their body. Problema kayo. Ang pagwagtang sa sala, mga kaigsuonan, si Kristo lang ang makawagtang sa sala. Mo nang gidemonstrate niya nga dito sa tanaman sa Eden, nag-ihaw siyag mananap. Gipaagas niya ang dugo sa mananap, gihimo niyang bisti ni Adan og ni Iba, mga kaigsuonan.
Walay laing pamaagi ar mapasaylo ang sala sa tao. Walay laing pamaagi nga ma-resolbar ang pagkamakasasala sa tao through the death of Jesus Christ. Si Kristo before the foundation of the world, gitagna ng daan nga mamatay, meaning ready na siya nga mamatay mga kaigsunan por magkainunsahay ang tao makasala. Kung ang tao mukaon dito sa bunga sa kinabuhi, mabuhi siya hangtod-hangtod nga dili masulbad ang sala siyang kinabuhi. Mas dako ang problema. Mao na ang Ginoo sa 3:23 o 24 sa Genesis, gipagwardyahan yag kirubin. May espadang gatuyok-tuyok, bisag asa ka mo atubang, sundon ka sa espada mga kaigsunan. Gipagawas ang tao sa tanaman sa Eden as the consequence of sin. Mga kaigsuonan, gipasaylo man si Adan og si Eva. But the consequence of sin still went forth. Di padayon. Pasayloon man ta sa atong mga sala, pero we will enjoy the consequence of the sin we commit. Yung pastor, sa ito pa, makuan gyapon ta, madimala siya po ta, yes. Pero padayon lang. Padayon lang, antusa lang. Ang tanang consequences of sin, total lang nga na magpasaylo sa Ginoo. Agwantaha lang. Kabalo ka, God knows how to turn your wrong decision into a blessing. Timan ina nga statement. God knows how to turn your curse due to your wrong decisions into a blessing. Diba? Maninitabo ni Adan og ni Eva. Gipagawa sila, pero wala sila biyai mga kaigsunan. Dili parehas nato nga kung maghulog tag tao sa iglesia sabay yamid. Napay matang tinanawan nga murag gadag espada nga mga tinanawan mga kaigsunan. Nga murag tang nag-abog og taong wa nagay kaluwasan. Gipagawa sila sa tanaman sa Eden with love. Gitagaan silang uma, gitagaan silang chance nga ma-enjoy sila sa pagtanom, pagbuhi og mga mananap, they enjoyed the blessings. Ang sala human mipasok sa kalibutan mga pinangga ko mga kaigsunan, ang sala gipasaliut-utan dayon ni Kristo og gugma, grasya. Ang tibuok kalibutan iyang gipuno sa grasya mga kaigsunan, nga daw hangin nga mihuyop og lukop sa tibuok kalibutan. Di bisan kinsang gusto mo hanggab niya na nga hangin, mabuhi. Kabalo ba ka mga pinangga ko mga kaigsunan? It was God who initiated the plan of salvation. It was God who initiated the action of salvation. It was God who initiated to perform and demonstrate the love and the forgiveness on the cross of Calvary. It was God who initiated to accept the payment of sin dito sa cross. Sa pagkahulog ni Adan og ni Eva, dili si Adan og si Eva ang nangita sa Dios. Ang Dios may nanaog, naglakaw-lakaw sa tanaman, nangita og asa si Adan og si Eva. Adam, Abe, where art you? Asa ka man? Yan na, nago mi, Ginoo. So imo masabtan mga pinangga ko mga kaigsunan. Usbon ko, nga didto sa tanaman sa Eden, ang Diyos nag-ihaw og mananap. Karniro, ang panit iyang gikuha, kihimo niyang biste ni Adan og ni Eva. Ang uban mingon, Pastor, how sure are you nga gipatay ang karniro? Alangan. Kuhaan ratong panit, yung magdagandagan nga way panit. Gipatay ang karniro mga kaigsunan. That was to tell Adam and Eve, nga tungod sa akong gugma ninyo, yes, tinuod, nagsulti ko, nga sa panahon nga mukaon kamo, sa panahon nga mulapas mo sa kuang sugo,
mamatay gayud kamo. Pero tungod sa kong gugma kaninyo, mas una kong mamatay kaysa inyo. Laliman kaniya na. Giunsa niya pag-demonstrate, pinaagi sa karniro nga iyang giihaw dito sa tanaman sa Eden. Kung mag-antos manggaling mo sa sala, sa resulta sa sala, ako'y pinakaunang ni antos. Mas grabe pa ang akong pag-antos para kaninyo because I love you. Mga kaigsuonan, what a very beautiful character of our God. Pagkanindot nga batasan sa atong Ginoo, mga kaigsuonan. Abi ninyo, give explain pag-ayo, mga kaigsuonan. Sa 2 Korinto 5:21, si Kristo nga walay sala, gihimo nga dunay sala. Aron iyang mabuntog ang kamatayon ug ang sala. Buti pasabot, mga pinangga ko, mga kaigsuonan, si Kristo nga inosente, walay sala siyang kinabuhi. Gipapasan sa atong mga sala, mga kaigsuonan, para siya ang magbayad sa atong mga kasalanan. Now, what are the metaphors of Christ's mission? Para masabtan gyud nato pag-ayo unsa gyud ang mission niya, mga kaigsuonan. The world and us. Unsa itong role sa kalibutan karon kita nga mga linuwas sa dugo ni Kristo sa Kalbaryo sa krus. Ikaw nga linuwas, kauban kanako. Unsay atong buhaton para sa kalibutan. Matod pa ni Kristo pinagi kang San Juan, do not love the world, nor the things in the world. 2:15-17. Ayaw higugmang kalibutan niya mga butang sa kalibutan. How do you contrast it with God said, when God said, for God so loved the world that He gave His only begotten Son? Giklaro gyud ni Kristo pinagi kang San Juan, ayaw higugma ang kalibutan, bisan ang mga butang sa kalibutan. So it's talking about the pleasures of the world. Pride, lust, pride of life, lustfulness. Unsa pa? Lust of the eyes. Kaning mga butanga, ang gugma sa Dios wala kanila. Kaning mga butanga mahanaw rani, ug ang gugma sa Dios ang magpabilin hangtod sa kangturan. Para ang mga tao dili mabuta sa kangitngit sa butang sa kalibutan, mga kaigsuonan, matud pa sa Matthew 5:13-14, sa 14, mga kaigsuonan, you are the light of the world. Ikaw maong kahayag sa kalibutan. You are metaphorized to be the light of the world. The light there is our moral character that has been restored by the death of Christ on the cross as we had faith in it. Mituutas kamatayan ni Kristo sa cross, mituuta kang Kristo, we got the restoration of the image of God in us. That is the light of the world. At the light that comes from Christ, iyang gishare sa tua, now we become also the light of the world, so we need to enlighten the people who are still in darkness. Sunod, versikulo 13, kamo mao ang asin. O imong tan-awon, mga kaigsuonan, ang asin, internal, ang iyang activities, mga kaigsuonan, di makita, pero isagol sa pagkaon, pagtilaw nimo mapansim uwaw, kalami na asin. Internal iyang activity. Samtang ang light, external, makita sa gawas ang iyahang kahayag. Ang asin nag-refer sa mga katawhan sa Dios nga nabag-o ng kinabuhi diha kang Kristo. Expected to mix in with the people of the earth. Muminggol ta sa mga tao. Dili aron kita ang walihan, aron kita ang matakdan, dili kita ang mapatakod kanila. Muminggol ta. Dili kay aron madalata sa ilahang pagkakalibutanon. Apan muminggol ta aron madala nato sila sa atong pagkadyusnon.
Ang mga katawan sa Israel, mga kaigsunan, were encouraged to live up to the moral principles and health rules that God has given them. They were to be a light, illuminating light. The same with the Seventh-day Adventists now. God is expecting from us to live up to the standard of God's principle, moral principle, and the health rules. Are we? Do we? I hope so. Ang Ginoo magauban kanato mga kaigsunan. Above all powers, above all kings, above all natures and all created things, above all wisdom and all the ways of man, you were here before the world began. Above all kingdoms, above all thrones, above all wonders the world's ever known, above all wealth and treasures of the earth, there's no way to measure what you are. Lucified, lay behind the stone, lived to die, rejected and alone, like a rose, trampled on the ground. You took the fall and thought of me above all. Above all powers, above all kings, above all nature and all created things, above all wisdom and all the ways of man, you were here before the world began. Above all kingdoms, above all thrones, above all wonders the world has ever known, above all wealth and treasures of the earth, there's no way to measure what you are. Lucified, lay behind the stone, lived to die, rejected and alone, like a rose, trampled on the ground. You took the fall and thought of me above all. Lucified, lay behind the stone, lived to die, rejected and alone, like a rose, trampled on the ground. You took the fall and thought of me above all. Magampo ta mga igsoon. Dalaygon og bala na mo nga Dios nga ikaw sa mga langit. Daghang salamat Ginoo sa pagpahimangno mo kanamong tanan. Salamat sa imong matahom nga kinaiya. Ipasiguli ang among mga kinaiya diha kanimo. Mutuo kami o nituo kami sa imong kamatayon sa krus. Magalihok imong gahom sa imong kinabuhi. Aron kami mabalik diha kanimo ug kami mahimong kahayag ug asin ngadto sa mga katawhan. Panalangin lamang kami o Diyos,
ang mga nagtanaw ni nga programa panalangini, ang tanang mga donors ni nga programa panalangini, ug ang tanan nga mga nagdumala ug ang nagboluntaryo ni nga program. Panalangini usab ang organized church sa Seventh-day Adventist sa tibok naong sayuta. Kining tanan na magitugyan kanimo ug gilauman nga madawat pinagi sa ngalan ni Kristo nga among manluluwas. Amen.